Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Tingali baya og tunlon mo raon niya kanang tanan imong gipanulti karon. Nihimo kag dakong sayop nga desisyon nga imo ra gyud uniyang mahayan, Misael. Kinira sa banga ko ikasulti, sir. This is not a mistake, Major Gaspar. Dili ko kalimtan kining imong pag-insulto kanako. Timan-i kana, Misael. Pasensya na gid kas gibuhian ako mga pulo nga para nimo. Insulto pero ni prangka lang ko. Unta, imo sa kumasabtan. Misael. Dili lalim sa kumbahin, sir. Ang mulaom sa wa. Unya karon nga nanay laing bilihok aron katabangan, imong kumpungan aron dili dawaton. Unya idudho mo pagid nako ang imong kaugalingon nga agawon ti ka. Inaong ko niya nimo nga dakong sayop kining imong gibuhata. Kidili ka na makakita paglaing agawon nga sama nako. Hilas ka manulti, Major Gaspar. Giluod ang bangag sa kong ilong sa panaminaw ko sa imong gipanulti karon. Hinampa ka, Wa ka Misael. makikaaway nimo, sir. Sa ako nang giingon. Iko lang kong miprangka sa matuod. Happy nimo. Lami kay kang patyon. Kung imo sa kumapatay, siguro alang yun nga dili na ko makahimo og bangon gikan sa kulungan. Kay kung mahitabo ka ni unya na, kamangon tagit ka. Di kung sa way sa magkapangis nga matang sa panibahos. Mura ka og si kinsang manulti. Mura sa kagdunay ikabuga. Prinsipyo may akong gisaligan, Major. Mas likon pa kini kaysa impluensya o gahom. Hait silang pisyala na. Kailan juga ko niya? Amo, medyo na ang kanhing lieutenant. Dili siya maayong agawon kay laing mga tao may mitabang nako dili siya. Mayo kay hapit na ka nga mulaya. Unta, kung itugot sa Diyos, aron ako ipadayon ang bagong kinabuhi nga magsunod sa kabubuton sa Diyos. Ako, para nako, amo Misael. Walay panahon nga mag-usap ako. Di ko mabuhi sa kalisod. Uy bangag, Panangnit, magagawas ko. Mupatay o mupatay gyapon si alias Boy Bangag. Basta makakwarta lang. aw, imuwasan ang baruganan. Ug ako ka ng gitahod. Salamat, Misael. Amo, kung itugot unya sa kagayunan, magkita rin niya kita dito sa gawas. Buangay. Wani ang mga tao ni major problem na may Mindanao boys nga niya karon sa itong palibot. Mo bitaw ko no ba Sarge? Kay guro bagkurtahan. Kwarta og mga alahas mo'y nakuha sa usa kay daran nga babay dito sa Susan Basilica. Grupo ko no na sila karon by Sarge. Mga snatcher og mga budol-budol. Tigdag ko ro ba og igubay? Pigan mga local boys nga binuhi ni major problem. Kang kinsa sab ka na silang binuhi, no? Labi siguro bay. Paraksap tingali ang agaw na. Oh, magtigi gidon niya sila si major problem by Sarge. Mawagod ba jam? Ingon na anag yung may tabo. Huh. Bahala sila. Maog yun. Mauna by Sarge. May na magkamatay silang pulos mga buaya sa gobyerno bay. Mama Dibi, gimingaw na kay ko ni Mama. Ay, pasensya na yun ka na ka, Misael. Unsaon nga, lisod taon kaayo ang pangwarta. Nihit naman ang pagpanglabada tungod anang mga daghan na kaayong laundry service. Nagkasabot kay ko, Ma. Salamat sa imong pagsabot, anak.
Saon nga pobre man ko taong ta. Kini ma, may mitabang bayan sa kong kaso. Ha? Mao pa? Kikinsaban si Major Gaspar? Dili ma. Dili siya ang mitabang nako, kundili ang retiradong general na si Sir Mart Oknes. Maayo hinuunak. Pastilan. Ay, kanang major wag yun na makatabang. Giingnan lang ko nga tabang ra kuno siyag ampos Ginoo. Ayaw na ipagduol niya ko sa ma, ha? Kay dili siya disidido siyang gitanya katabang. Hello, Madam Ching. Unsay ko ikalagad? Major Gaspar, ikaw ato kalundayon safe house numero 2. Adto mi kalon padulo. Ah? Kay nga naman, Madam. Ingon si ako ba? Ikaw ato dayon kay padulong na Madam Ching, kauban mga sakop sa marka dalagon. Okay, sige. Wadto ko, Madam Ching. Remember, ang Madam Ching dili gusto paabot dugay ba? Major. Okay. Kung mahimong paluparon ako nga akong motorsiklo, ako ka ng buhaton, Madam. Dili ka lang magpaabot akong dugay. Okay. Pero masipti ko nikaw ka na sakay auto, dili motosiklo. Sige. Mag-SUV ko sa akong pag-anto niya nako sa safe house numero 2. Okay. Bye. Yan matranoon. Yanuhon malantag insek. Kung di ka lang unta tinugdan ako sa grasya, Madam Ching. Dili ginuta ko makatugot nga imo rang mandaran. Sulti ka lang insika ka. Pero dili imo ang tanang higayon. Pantay ka lang yun unya. Kadaghan pagiday ko guwa pa masayri. Pahining maong organisasyon. Dili giday basta-basta ring insika. Pero, asa ka naman. Oh, tayo ba? Porque sunod-sunuran ko niya ng sakyanan sa kong liyo. Dua-dua na yung imong gusto. Tanawan talag, magkagukob ka ba rin akong sakyanan? Igmat yun ang kagaw nga Major Gaspar. Kadali nga lang nakabantay. Kisunog-sunuran ako siya. Mubalik na lang ko sa kong agi. Niya ko. Unsa kay niya karon din nga gipaan niya magyud ko niya. Misinyas na ang nagman sa entrance gate nga pasudlo ni kining sakyanan. Madam Jane. Welcome sa Tusyo Kalon. Oh. Major, ako ka na ang Madam Ching. Hukom ka na sa talay dol sakop talayad. Imong hukman ang traidor nga sakop sa trayad, Madam? Oh, ako ka na patayon niya sa talay dol. Kuyawa pa di ay ining insika, oy. Unto palas teles kalon hapon na kinabuhit talay dol sa talayad. Ang ako ka na hukman kamatayon ba? Madam. Basta talay dol. Aw, patay! Teman Major Gaspar. Oo, Madam Ching. Kan na mawa ko patakalan ani ato gulupo. Kahait sa iyong gigunitan ng samurai. Ang oras, alas 2:35 pa, Major Gaspar.
Hello, bay. Bay, kadungugan ako. Hello, Bay Sarge. Asa man di ka, Bay? Ano wa man lagi ka diri sa Asiras? Bay jam. Akong nasundan ang sakyanan ni Major Problem. Unsa? Asa man di ka? Ni ako sa bukid. Sa dapit sa sindikato. Ala, patay ka ni ha, Bay Sarge. Baita sa nimo, oy. Patyon mo dito nimo. Nagamping ko sa mga lihog diri, bay jam. Bida sa nimo, oy. Tuyo amin yun nimo ng sitwasyon na. Diya lang tayo di, ha? Abay, wa man ako tuyo nga ako sa masundan, bay jam. Bay Sarge, paulit na taon na yun nga rin, Bay. Mintras, wa pa naman namiligro ang imong kinabuhi. Oo, bay jam. Sige, bye. Sa moto galit ko ng kahon ni Major Problem. Tigawas ng opisyal sa kapulisan. Sa ako pagidi siya sa usa ka dakong sindikato. Isa ka na sa ibabaw sa stage. Ang insik. Uga, daan niya ang hait kay espada. Anaan siya sa morag stage. Hinay na siya miduulan ng taong nagigapos samtang gibaatan ng baba. Talaydol. Ungtong na alas 3. Goodbye, Talaydol ka! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.